Namatay ang usa ka pulis nga nagsilbing pusher buyer sa gipahigayon unta nga bypass operation sa sitio Panagtambayayong Barangay Kinasangan, Cebu City. Samtang giimbestigar na karon sa kapulisan ang usa ka barangay tanod nga giingong mipa sakay sa sospek, hinungdan nga nakasibat kini. Sa irantang detalye pinaagi ni ining report. Siya si Police Staff Sergeant Ryan Bacoli, sakop sa Regional Drug Enforcement Unit RPDEU 7 ay nakalas atol sa paghimo niya sa iyang trabaho batok sa illegal nga drugas kaninang alas 12 sa tungang gabi. Nagsilbing pusher buyer ang pulis atol sa gipagayong operasyon batok sa personalidad nga nalambigit sa illegal nga drugas. Apa nakabantay ang duruha ka mga suspect nga nakasakay og motorsiklo. Kinsa ang usa nini ang wife panaganang mipusil kang Bacoli dihang nakabantay nga pulis kini. Nadala pas tambalanan ng pulis apan nakabsan gihapon sa iyang kinabuhi. Ang atong Regional Director, Police Regional Office 7, Police Brigadier General Abirin, condemns this killing of a police officer who was just performing his function. No? But kining hitabua, dili ni makapatalaw sa mga operatiba sa Police Regional Office 7. Nasairan nga nakahimo pa sa pagbawas og pusil ang pulis di naigo ang usa sa subject sa bypass apan nakasibat gihapon kini. Samtang giimbestigahan sa kapulisan ang taho nga usa ka barangay tanod sa Inayawan ang nahimong instrumento ngano nakaikyas ang suspect. Sa kasayuran nga nakuha sa kapulisan gigamit pas barangay tanod ang service vehicle sa barangay dihang gikuha nini ang suspect og gihatod sa Pinoy-ana nini. Wa usab kuno mo report ang tanod sa mga pulis nga naaraman atbang sa police station ang barangay hall diin siya nag-alagad. Giadto sa RTV Balitang Bisdak ang barangay hall sa Inayawan aron kuhaan sa habig ang tanod apan wa kini mo duty ug wa usab diha ang ilang chief tanod. Wa usab didto ang mga opisyal sa barangay. Nasairan sa news team gikan sa di magpailang tinubdan sa barangay nga pasado alas 1 sa kadlawon naka-record sa logbook ang paggawas sa tanod driver gamit ang barangay service vehicle. Nganong nitawag nga to sa tanod ning napusilan. Ikaduha, nganong wala gi-report sa barangay tanod ngadto sa kapulisan nga naa may samaron. Giulagway sa kapulisan ang suspect nga nailang si Atong Raffles nga usa ka gun for hire personality o gilampigit sa mga pagpamatay. Gimando karon sa Police Regional Office 7 ang manhunt operation alang sa dinalian nga pagdakop sa giisip nga armed and dangerous person. Dili mi mo kumpiyansa og ang atong kapulisan buhaton ang tanan para madakpan ning mga tawhana og dipinsaan pod ang kaugalingon sa kapulisan. Samtang nagbangutan ang PNP sa kamatayon ni Bacoli, 32 anyos nga usa ka multi-awarded policeman, responsabling amahan sa iyang 5 ka mga anak nga nailo na karon. Gipasalig usab sa PR7 nga abagan ang pamilya nga nahabilin ni Bacoli. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.